Gitagna nga dunay usa ka pangulo sa usa ka relihiyoso nga pundok nga naninguha, naningkamot sa pagtuis, sa pag-usab, sa kasuguan ug sa kamaturan sa Ginoo. Ato kining hisgutan, unsa ang ilang mga pagtinguha? Unsa ang ila nga mga pagpaningkamot? Kini nga gamay nga sungay nga gitagna sa Daniel 7:25, magapamulong siya batok sa kaitasan, magatinguha sa pag-usab sa kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga katawan. Sa unsa nga tuyo, doon na sila'y personal nga mga agenda, mga kaigsunan, katuyuan nganong ila kini nga gitinguha sa pagpaningkamot nga usbon tuison ang sugo nga gisulti sa Dios. Tanawa ang tagna higala. Daniel Kapitulo 7, versikulo 25, mao ni ang tagna, natuman kini, o ato kining hisgutan karon, giunsa sa pagtuman. Og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon o yamot. Og magapaluyas sa mga balaan, pasabot, linglakon niya ang mga katawan sa Dios, so og siya magahuna-huna sa pag-usab sa panahon og sa kasuguan. Bantayin ninyo, duha kabutang ang iyang paningkamutan nga usbon, ang panahon ug ang kasuguan. Bantayin ninyo kini. There is only one commandment in the 10 that talks about time, and it's only the Sabbath commandment. Sa napulo kasugo higala, usara gyud kasugo diha sa napulo nga naghisgot og panahon ug kana mao ang sugo may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Ang dugang pasabot nini ato kining hisgutan sa unahan, tanawa baya ninyo. Ang pangutana, kinsa ang mitinguha sa pag-usab sa kasuguan? Pangutana mga kaigsunan, si kinsa ba ang naningkamot, naninguha sa pag-usab sa kasuguan? Ang Dios ba mismo? Si Kristo ba mismo mga kaigsunan? Ang tubag, dili. Kay ang Biblia nagsulti, Salmo 89:34. Dili ko pagalapason ang akong mga tugon. Ang Dios mismo nagsulti niini. Ni pagailisan ang butang nga migula sa akong mga ngabil. Pagkaklaro kayo nini mga higala, ang Dios wala gayod mag-usab sa iyang tugon. Ang Dios wala gayod magbag-o sa iyang kasuguan og labaw sa tanan higala. Ang Dios wala maghatag og kagahom sa usa ka iglesia o ni bisan kinsa alang sa pagbag-o niini. Dako kini nga pulong nga atong hinumduman mga kaigsunan. Pero sultian ko kamo, bisan ang Dios nagtugon nga dili dugangan, dili ibanan, dili bag-ohon ang iyang nga kasuguan, kay ang Dios wala man naghatag otoridad, wala maghatag kagahom sa kang bisan kinsa nga usbon ang kasuguan sa Dios. Pero sa kasaysayan sa kalibutan higala, dunay usa ka pangulo sa usa ka relihiyoso nga pundok nga naningkamot sa pagtuis, sa pag-usab sa kasuguan mga kaigsunan, ug sumala pa sa kasaysayan nag-admitar kini ang mga manunulat sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mao kini ang musunod. Ato kining gikutlo mga kaigsunan aron nga makasulti kamo nga dili kini siya minugna lamang sa atong personal nga hunahuna, kung dili duna gayud kitay basihan. Gikan kini sa Doctrinal Catechism, page 174. Nag-ingon ang pangutana, aduna bay laing paagi nga mapamatud-an nga ang iglesia adunay gahom sa pagmugna, pagtukod o pista sa mga sugo? Aduna ba mga kaigsunan? Tanawa ang tubag sa mao nga pangutana. The same page, ang pagkabalhin sa pagbalaan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo, wala kini gitugot sa balaan nga kasulatan, kay minugna ra kini gikan siya sa Iglesia Katolika. Okay? Ato kining gikutlo sa Doctrinal Catechism. Niya ang gisulti sa The Christian Sabbath, page 16. The Catholic Church, for over 1,000 years, before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. Ato lang ning gikutlo, gibasa, alang sa pagpamatuod higala, nga wala kita magtumo-tumo dinhi, gikutlo ni nato, gikan gyud sa basaw. Niya pay dugang, The Faith of Our Fathers, pages 111 to 112. According to Cardinal James Gibbons, he said, you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line
authorizing the sanctification of Sunday. Basahon nato ang Biblia gikan sa unang panid hangtod gyud sa katapusan nga panid sa pinadayag, pero wa gyud tay mabasa higala nga usa ka linya nga nagtugot sa kang bisan kinsa nga balhinon ang adlaw igpapahulay gikan sa Sabado padulong ngadto sa adlaw nga Domingo. Atong pangutanon mga kaigsunan, unsa man di ay ang giingon sa Kasugoan may tungod sa adlaw igpapahulay? Dili nato nilanganon. Kung doon na kamoy mga Biblia higala, pwede kamong magtakin og mga Biblia diha sa inyong kilid sa pagpamatuod nga kining mga teksto karon nga tong gibasa gikan gayod kini sa balaan nga kasulatan. So unsay gisulti sa Biblia sa Kasugoan may tungod sa sugo sa adlaw igpapahulay? Balikan nato. Exodo kapitulo 20. Ug ako may painumdum kaninyo nga kining kapitulo 20 sa Exodo higala mao kini ang kapitulo di nato mabasa ang napulo kasugo sa Ginoo. Mao ni ang gisulti, may tungod sa adlaw igpapahulay. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Kanang pulo nga hinumduman mga kaigsunan, importante kayo kana kay nagpasabot kini nga kaniadto sa wala pagisulat sa Dios ang napulo kasugo sa duha ka papan sa bato pinaagi sa iyang mga tudlo, doon na nay igpapahulay ng daan. Nalimtan lang sa mga tao sa diyang naulipon sila didto sa Egipto. Gisulat kini balik sa Dios sa pagpahinumdum sa Dios nga kinahanglan tagdon, tahuron ug tamdan gayod ang adlaw nga igpapahulay. Nagsulti siya sa unang kaadlaw, magbuhat ka. Buhaton ang tanan nga mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Giklaro gayud kana sa Ginoo. Nining adlaw, dili ka magbuhat. Ikaw, bisan pa ang imong mga anak o si bisan kinsa nga na sa tugkaran sa imong mga balay, kinahanglan managpahulay, muhunong sa pagbuhat panahon sa adlaw nga igpapahulay. Unsang adlaw ang adlaw nga igpapahulay? Higala, ato gyapon nga basahon, pinaagis balaan nga kasulatan. Sumpay sa tong gibasa kaganiya. Ang tubag, unsa bang adlaw? Ang adlaw igpapahulay niya. Apan ang adlaw nga ikapito. Unsa mang pung adlaw ang adlaw nga ikapito. Kung nasayra na karon nato ng adlaw ikapito, mao ang adlaw igpapahulay. Sa mga adlaw ang adlaw ikapito. Niya mga kaigsunan, Biblia ra gyapon ang atong patubagon. Niya hinumduman nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Kanang Sabado mga kaigsunan, kinastila na siya nga pinulungan. Gihulam nato sa Binisaya. Munang gihubad sa duway version mga kaigsunan, dili lang kay adlaw ikapito ang gibutang kung dili Sabado gyud. Naa pa kun pa hulay. Niya ang gipadayon mga kaigsunan. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pa hulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsa nga buhat. Pagkaklaro ni ana, gikan na siya sa duway version. Now, adto ta sa mga extra biblical resources kung musibo ba ang ilang gisulti, ngadtos gisultis balaan nga kasulatan nga ikapito nga adlaw, Sabado. Mao ni ang gisulti mga kaigsunan. Webster's New 21st Century Dictionary. Seventh day, Saturday, the seventh day of the week. Klaro, mao ning gisulti sa dictionary nga ang ikapito ka adlaw mao ang adlaw nga Sabado. Ug kun na kamoy mga kalendaryo diha sa inyo nga kilid, makita ninyo higala nga ang adlaw ikapito sa atong mga kalendaryo mao ang adlaw nga Sabado. Nagsugod ang atong semana sa unang adlaw sa Domingo, natapos kini Sabado adlaw nga ikapito. Klaro, makasiguro ba kita higala nga ang Sabado mao gyud ang adlaw ikapito sa semana? Sumala sa gisulti sa balaan nga kasulatan, makasiguro ba kita pinaagis pagkuhag mga pangitabo sa balaan nga kasulatan? Asulayan nato mga kaigsunan. Niya, sa panahon sa paglangsa ni Kristo dito sa cross, kauban sa duha katulisan, sa iyang wala o sa iyang tuo. In fact, matagtuig mga kaigsunan, ginasaulog kini sa atong mga higala, gitawag kini natog Semana Santa. Nga magsaulog kita, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, o Domingo de Pascua. Mao kini ang nahitabo. Usa kini sa magsulti kanato sa pasunod sa adlaw, sumala sa gisultis balaan nga kasulatan. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato, nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao, nga gilansang sa krus, unya kuhaon sila. Nihangyo ang mga tao, nga ilang panaugon ang gilansang. Kay namatay naman, alas 3 sa hapon namatay si Kristo, kuhaon nila ang patay nga lawas. Sa unsa nga tuyo, nagsulti ang sunod nga teksto. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto. Unsang adlaw higala? Biyernes. Unsa man ang Biyernes? Adlaw sa pagpangandam. Giklaro gyud diha sa version nga tong gibasa.
sa pagkamatay ni Kristo, Birnis di ito siya. Ang Birnis Higala, gitawag ka na nila kaniadto adlaw sa pagpangandam. Nganong adlaw man sa pagpangandam? Tanawa ang sunod nga teksto. O dili sila buot nga magapabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw nga igpapahulay. Ngano man, kay sanglit ang umalabot nga adlaw nga igpapahulay, balaan man kaayo. Klaro mga kaigsunan, no? Birnes, adlaw sa pagpangandam, unya musunod ang adlaw nga igpapahulay. Aun sa mga adlaw ang sunod sa Birnes, Sabado. So klaro mga kaigsunan dinhi sa teksto nini nga incident mga kaigsunan ang pasunod sa adlaw. Pagkahuman si Kristo gilubong nila, human gilubong si Kristo, pagkahuman sa tulok adlaw nabanhaw siya. Mateo 28:1. Duay version gyapon ni ang atong gibasa. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa adlaw nga Domingo. Pagkaklaro, pagkahuman sa adlaw nga igpapahulay, sayo kayos buntag mga kaigsunan, sila si Maria Magdalena, kauban sa uban nga mga babae, ming bisita kang Kristo sa paglantaw sa kahimtang niya dito sa lubnganan. Mao niyang sumada. Birnes, adlaw sa pagpangandam, umalabot ang adlaw igpapahulay. Sabado, adlaw igpapahulay. Ang Domingo, may unang adlaw sa simana, manang adlaw na banhaw si Kristo. O klaro higala nga kining Sabado, mao ang gipahulayan sa mga tao kaniadto pagkahuman sa Birnes, adlaw pagpangandam. Ang Biblia nagpamatuod nga ang adlaw igpapahulay, adlaw nga Sabado, gitamdan kini sa mga tao kaniadto, gitahod kini sa mga tao kaniadto. Nganuman tungod kay ang adlaw nga igpapahulay, handumanan kini sa pagka manlalalang sa Dios ug nga kita gilalang sa Dios, sumala sa gisultis balaan nga kasulatan nga sa unom kadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta ug ang tanan nga anaa nini ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Higala, basahon nato ang Henesis 2:1-3. Di na human sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ang tibuok nga panon kanila, ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini. Mga kaigsunan, dunay tutulog ka mga butang nga gihimo ang Dios sa adlaw igpapahulay. Una, iya kining gipahulayan. Ikaduha, iya kining gipanalanginan. Ikatulo, iya kining gibalaan. Mga kaigsunan og mga higala ko, wala kini nagpasabot nga ang Dios gikapoy sa iyang paglalang sa kalibutan. Kung dili mga kaigsunan, nasayod ang Dios nga ang mga tao, nga iyang mga katawhan, kapuyon sa malabot nga mga panahon. Munang iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga sumbanan alang sa pagtahod sa adlaw nga igpapahulay. Ang usa ka semana, 7 ka mga adlaw. Pero sa 7 ka mga adlaw, higala, usara gyud ka adlaw ang gipahulayan sa Dios. Usara ka adlaw ang gipanalanginan sa Dios. Usara ka adlaw ang gibalaan sa atong Dios. Nagpasabot mga kaigsunan, usara gyud ka adlaw ang pinasahi sa 7 ka adlaw sa semana ug kana nga adlaw mao ang adlaw nga ikapito, adlaw nga ipapahulay alang sa mga katawhan sa Dios. Giyon sa paggamit sa ubang teksto ang pulong nga balaan or sanctify. Tanawa ba yan ninyo? The word sanctify is to separate, to set apart, to make holy, and to make sacred. Buot pasabot ang pulong nga pagbalaan, mga kaigsunan, gilain kini, gigahin sa laktod nga pagkasulti. Ang adlaw igpapahulay, gilain sa Dios, gigahin sa Dios, aron pahulayan sa mga tao, mahimo kining timaan, alang kanila, o alang kaniya, nga Dios nga mao'y magbubuhat sa kalibutan. Ngani, mga kaigsunan, sa panahon sa iyang pagpaulan sa mana, didto sa kamingawan, makita nato unsa gyud ka importante alang sa Ginoo ang adlaw igpapahulay. Nagsulti siya, kada adlaw mamunit mo mana, pero igo lang anang adlaw, kay pagkaugma, kung magpunit mo, mosubra pagkaugma, mga panos na. Pero pagkadlaw nga Biyernes, mga kaigsunan, ang sultis Ginoo, inyong tingubon, pagkaugma, kay ni kaugma, adlaw igpapahulay, wala kamoy makita nga mana sa tugkaran sa inyong mga balong-balong, kay adlaw igpapahulay. Pero tungod sa pagkagahi, sa liog sa mga taong mga kaigsunan, wala sila maminaw sa instructions Ginoo, namunit gihapon sila, unya dayon pagka-Biyernes, nga ipatingob sa Dios ang pagpamunit, wala na hinuon sila nanguha, kay nahadlok sila, nga tingali pagkaugma, mapanos ra gyapon kini. Pagkaugma, kay adlaw igpapahulay, wala sila'y nakita nga mana sa tugkaran sa ilang mga balong-balong. Nagpasabot lamang kini, higala, unsa ka importante gayud, alang sa Dios ang pagtamod ug ang pagtahod sa adlaw nga igpapahulay.
Pangutana, gimugna alang kang kinsaman ang adlong igpapahulay. Kay matod pa sa uban, ng adlong igpapahulay, alang lang sa mga Hudiyo, niya ang tubag sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan. Og siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Kay mga kaigsunan, sa paglalang sa Dios sa kalibutan, wala pa'y mga Hudiyo, pero didto nang daan ang adlaw nga igpapahulay. Sa laktod nga pagkasulti, ang adlaw nga igpapahulay, mga kaigsunan, gibuhat kini, dili alang lang sa mga Hudiyo, kundi alang sa tanan nga mga tao, nga pahulayan, ug tamdan kini, alang sa pagsimba, ug sa pagtahod sa atong Dios. And some people said that the Sabbath is a sign of works. Mga kaigsunan, no, because the Sabbath is a sign of rest. Ang adlaw igpapahulay, dili kini siya, mga kaigsunan, buhat aron kita maluwas, kung dili ang adlaw nga igpapahulay, timaan kini sa usa ka pahulay sa pagpasidungog sa Dios nga nagbuhat ug naglalang sa ato nga kalibutan. Mga kaigsunan, matod pa sa uban, dili na kita ilalom sa balaod, ilalom na kita sa grasya, mao nga dili na nato kinahanglan nga sundon ang balaod, lakip na ang adlaw nga igpapahulay, kay giluwas na kita sa Dios, pinaagi sa grasya. Tinuod ka na, mga higala ko og mga kaigsunan. Apan, tan-awa bayan ninyo ang gisulti sa Roma 6:15. Nan unsa man magpakasala ba kita, kay dili man kita ilalom sa kasuguan, kung dili sa grasya? Ang sulti ni San Pablo, palayo ka na. Subot bang pasabot, tungod kay ilalom na kita sa grasya, pwede na natong supakon o dili tumanon ang mga kasuguan, lakip na ang adlong igpapahulay. Ang tubag, mga kaigsunan, dili kay ang pagtuman sa kasuguan, pagpakita kini nga nahigugma kita sa atong Dios nga manluluwas, nga mao si Kristo. Just because we are under grace doesn't give us the freedom to break one of the 10 commandments. Dili bot ipasabot nga naluwas kita pinaagi sa grasya, nga duna na kitay kagawasan pa sa pagsupak sa bisan unsa nga sugo diha sa napulo kasuguan sa ato nga Ginoo. Kay sa pagtahod sa adlaw nga igpapahulay, higala ato nga gitahod ug atong giila ang Dios sa adlaw nga igpapahulay, ug ato siyang gisimba sa pag-ila nga siya ragyod ang bugtong nga makaluwas kanato gikan sa atong mga kasalanan. Nganong gimando man sa Dios ang pagbalaan sa adlaw nga Sabado? Ang tubag, mga kaigsunan, Ezekiel 20, versikulo 20. Og balaana ang akong mga adlawng igpapahulay, og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Ang adlaw nga igpapahulay, timailhan, simbolo kini, mga kaigsunan, nga kung nagtamod kita niini, makita sa Dios nga kita kabahin sa iyang dako nga panimalay dinhi sa yuta, kay nagtamod kita sa adlaw nga igpapahulay nga timaan sa iyang mga katawhan dinhi sa kalibutan. So karon, the question is, what is our guide? Unsa ba ang giya sa ato nga pagkinabuhi? Unsa ba ang giya sa ato nga paglakat? Ang mga pagtudlo ba nga minugna lamang sa mga tao ug mga pangulo sa mga relihiyoso nga mga pundok, o ang Biblia ba mao ang giya o may tamdanan nato sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan? Si kinsa ang atong agalon, mga higala? Si Kristo ba nga nagluwas ka nato pinagi sa grasya, o ang mga pangulo ba sa ato nga mga iglesia? Si Kristo ba nga mao'y nagsakripisyo sa pagpakamatay aron hatagan kitag paglaom sa tunga kinabuhi, o ang mga pangulo ba sa iglesia nga nagmugna og mga bag-o nga mga pagtulunan sa pagtabon sa kamaturan diha sa balaan nga kasulatan? Ato kini karon nga pagpili, mga hinigugma namo nga mga kaigsunan og mga higala, diin ang ato nga pagpili. Pilion ba nato ang Biblia nga mao'y sumbanan sa atong pagkinabuhi espirituhanon sa kalibutan, o ang tradisyon ba nga pagtudlo lamang sa mga tao? Mo ba atong pilion ang pagsunod sa balaod sa Dios, o palion nato ang balaod sa tao? Mo ba atong pilion ang pagsunod sa kamatuoran o sa mga bakak ng mga pagtudlo? Mo ba atong pilion ang dalan nga iya sa Dios, o ang dalan ba nga iya sa tao? Ang Dios nagsulti nga kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang gugma, mga kaigsunan, maghatod ka nato ngadtos pagkamatinumanon.
ang gugma maghatod kanato ngadto sa pagtuman sa napulo kasugo sa Dios ug ang gugma ngadto kang Kristo magasunod kanato sa pagdawat, sa pagtahod ug sa pagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Ug sa dihang mamalandong ka sa pagsakripisyo ni Kristo, sa diyang mamalandong kita, sa iyang pagbiya, gikan sa rianon nga tronos, gingarian sa mga langit. May kanaog dinis kalibutan, alang sa pagluwas kanato, alang sa paghulip sa atong mga kasaypanan, makapamalandong kita, mga kaigsunan, sa diyang madunggan nato si Kristo, nga magsulti kanato, kaninyo, ug kanatong tanan karon, nga kung nahigugmak kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo, ang akong pangutana higala. Maway handom sa imong kasing-kasing karon, nga imong ipadayag ang imong paghigugma ngadto kang Kristo. Maway imong handom karon sa imong kasing-kasing nga suklian ang pagsakripisyo ug ang paghigugma ni Kristo kanatong tanan. Ug kana nga paghigugma, kana nga handom sa imong nga kasing-kasing. Ato kana nga himuon nga tikang mga kaigsunan ang pag-abli sa ato karon nga kasing-kasing. Dawaton si Kristo pasudlon siya sa ato nga kinabuhi aron iya kitang giyahan sa pagkinabuhi diha sa pagka matinumanon.